Hello guys, good morning everyone guys. Welcome to my channel for today's vlog guys. Mamilo ko sa ko ang mga sinina. Kaya kung mga sinina guys, nangabungka guys. Kaya ganin mo dali-dali taglakaw. Bitaw guys, pag unsa na lang pag hulbot. Hantod nangabungkag. Ang ending pamilon kay nangabungkag man guys. Dagan ko mga pinilo naman siya daan guys, pero ipang-arrange lang nako og butang ba kay para kuan guys na mga pinilo na ni siya daan nga bungkag man gud dito kanang magdali bitaw ko guys naman sagot kanang kataka na lang kog hulbot agoy wa di mi kay mangi ka dina awa diya magpataka na lang bitaw ko og hulbot guys mo ni ang resulta guys mga kuan na mga bungkag na apoy buhok na kong bungkag kaayo na ning katkat sa mangga guys nakakita ko ning katkat siya din. Nangangayo ko guys, nagpaabot ko nga hatdan kog mangga. Papasiguro mig naog kay tingog-tingog pa man ang sin. Naraw nga pinilo na siya daan guys. Atoan na lang na siyang Akong gipanglahi itong mga dali ra nako magamit. Ang dili magamit pangwaon ako ning garter ani okay. Ang garter ani ligon pa. Kay ang kaning mga kuan mo di panghimuon ang trapo. Magisi raman o di. Ang garter ay kwaon na to ani. Kani bang mga kuan boxer guys nga dili na mga gamit ang mga kuan ang garter kwaon na to. Okay, ligon king garter okay baya ni. Okay. Naligon kay diri Magamit pa nato ning garter ani. Lakag kaligon man ani. Ligon kay siya diri guys, tangkasan ni guys. Kay among trapo nangalata na among trapo. So ato na pong ilisdan. Unya ra na kay mapinding atong trabaho ana sige ta og kuan. Kani akong bana guys kay nindot kay mupilo siya na mupilo sa uban guys kay ginahan ko sa piniluan sa kong bana guys kay kuan kaayo kanang hapsay kay ang pinulanan kana ko mga sanina kumot gihapon kay di sa tinuod lang guys di ko kabalo mamilo guys sinuod yun na guys mo na nga ako guys di ko mopasalig og kaning mga pilo-pilo mopasalig ko sa laba akong bana guys lamig nindot po kay na siya mulaba humot kay na siya mulaba galing lang guys ang nagaapan niya kay kalas siya og tubig ay tubig kalas siya og sabon guys pag siya manglaba guys kalas siya og sabon kay pila ka powder ang hurot guys mga unom siguro ka powder guys kay anang adlaw iyahang kuanan guys iyahang waswasan pag humagwaswas iyahang humulan pagkaugma humulan niya kuan gabi pagkaugma iyan ang kuano din pagkagabi guys ay pagkaugma guys kay iyahan ng waswasan dayon mugamit na po na siya og nalimot man di ko labaan mga kuan mugamit na po na siya guys og powder para na pod ikuson niya dili niya brasa di kuson niya humot siya nilabhan guys ang problema kay di man ko ganahan anang kusahan ra gusto na ko nga kuanan jud kaning brasan kay para gyud nga mulimpyo ang nilabhan ya kay kusan ra man niya mura magdili man kay limpyo ng kusahan oy brasan gyud kay limpyo kayo ara guys anam mo na ko nigbutang dito ang mga gipamilo nako para dili maghuot diri kaya naara ko sa sala ng uan namilo tinunya dapit ra ko mang naara ko na kong pilanan guys lagi ko kabalo mo pilo guys akong ba na may kay mo pilo guys I promise na pilo naman didaan ako lang gipang arrange kay kanang mga bungkag ba kuha na ko sa kuan sa nilabahan sa akong mga sinina nga kanang mulakaw ko magdali-dali mga bungkag na
Namaya gid din ako sa una guys. O nga nagkanta ko kay kung mga sanina o naa pa man o. Gagmay po kaayo kung mga sanina so gamay gid kay ko sa una no. Minyo na ko ato guys nga time. Nya. Magkanta ta guys, mag-diet man jud ta ana guys kay kinahanglan gid tag mag-diet. Kay atong mga pansuoton dili man nato maigo. Nya lain pug kaayo magkanta ta guys nga tambo kay ta murtag bulad gusto nga. Shorts. Kani mga tawil ipanglahi niya kung bana manggod ang kalagutan po na kung banag siya mamilo guys kay iyahang ipang sagol ang mga kuan guys kani ang mga tawil nga gagmay ang mga tawil nga dagko ipangbutang niya sa kung sanina ginan ako siya nindot siya mamilo pero magpataka lang siya butang bitaw ginan ako siya nga ipanglahi ng mga tawil kay og time nga mo travel siya nga iyang dalon kay tawil man nga gagmay di man siya modala og tawil nga dagko inan ako ilahi ang tawil nga gagmay ilahi ang tawil nga dagko kay para og mangita siya makita ra din ako mga sina sa una guys og gagmay kaayo gamay gyud kay ko sa una no ni ko mga uniform sa una guys nga nagkanta pa ko uhi pa maya din ako sa una no kay na kung sanina gagmay kaayo. Ako sa ning ianam og arrange guys para di maghuot diri. Wait lang guys ha. Arrange na nako ang uban guys. Continue taog. Ay Mickey. Tagaan ko sinina sa kumbana guys unya di man ni maigo nako unsa man ni sa nina. Araw ng gipos sa gipos ini nga sa nina tong October 7, 2023 dugaya oy. Wala pa na ko ni nasuot guys. Continue tagpilo. Wala pa na ko ni nasuot ng kanayang gihatag kay gangon sa nina ay. Daan na pa o gitagaan pa na pa ni o sa pa ni. Araw ng ipos gihapon. Unsa ni nga 2022 kani bag-o ni 2022. Dugay naman din akong bana di ay nag-work di ay. Maglima na katuig. Dugay na dai siya diha. Ano yung suoton ron? Maglagot magukog. Itong kani nga sanina, nindot siya nga sanina, dili ni siya egangonon. Ang kakuan ng ani niya kay ang balahibo mamilit. Pero nindot siya nga sanina, guys. Kani nga sanina nindot ni siya. Mamilit lang ang balahibo. Napaday cat food diha. Okay. Kaon pa man ako ang miming og cat food. Gamay na lang kayong cat food Ginoo ko. Pag budget in taon mo mga miming kay wala pa tay sapi. Ako na lang ang gipangkuan guys kay pinilo naman ni daan nga bungkag lang. This broken heart, it's me and everything. Kani ako ni suoton pag init ting init kay longpan man na siya longpan. So kung magulang na guys wala na nako gibalik kay gamit kay nako na. Sanina nga. Ay. Ako mga sanina gusto na ko pang pilian kay para ang uban ipanghatag na ko guys kay sa kadagan kung sanina kaayo guys. Dagan jud kay kung sanina gay as in. Di na nako masuot ang uban. Ug wala siguro na ko gipanghatag akong ubang sanina guys ambot na puno na siguro ni amo ang kwarto isa ka kwartong mga kuan nako sanina nako or kaning balay na mo sinina kay hilig kay ko mamalit og mga sinina guys na abroad pa ko sa una puro sanina tanan niya karon na nagsa Pilipinas sanina gyapon pero okay na kay wala tay ka-afford anang ito sanina sa kong pag-umangkon dalo na ko ni unya dito
Parte na raman taon ninyo yung pagkaguota. Lalo na ko ni dito. Or diri lang ni kay naa siya di ari na siya sa nina. Guys. Itong mga sanina nga ox na ox. Ako kasi ko ka ng mga kuan sleeveless di ari kung ako diri sa mua kay grabe ba kay kainit diri sa mua. No nang ilig ko sleeveless para wag tang kaigang gang. Kani akong suoton unya oh. Dugay-dugay na po na kung kani po action na po ni Kalustrid sa kadugay. Pero wa siya nagisi nindot jud ko na lustrid lang siya. Kani akong suoton unya kay bugnaw man ni. Oh. Dili diya mangihi ha. Humana ko pang limpyo diya ha. Bantay gid mo. Akong mga dugay na napod sa tiris mangihi na po na sila diya. Ay kay pangkusnoto mga dalunggan guys. Mura ko helper anak nila guys magsunod-sunod. Bisag tabak kita sila nga humana og kuan. Lawaw kayo siya iparis guys. O galing lang. Dili pa na ko maigo kay tambok pa ko. Tulo man ikahuok ang usat os kung magulang. Tani di akong iparis di ay pananiwang kon. Sugod ang pukog diet guys kay tanan ako sa ko ang lawas guys ning burot na pod. Una nga, yag tanan ako nga moburot. Mag-diet na pukog balik ana guys. Tanaw, na nga baliktad oh. Basta ako yung mapilo diretso na. Guys. Mga jacket na itong okay-okay dyan. Lapos gihapon ang kuan ani. Ang init. Lapos gihapon. Guys. Ay, Diyos ko Lord. Ako na po ning ibutang nito guys. Anam na kong butang para di maghuot dire guys. Wait lang. Manatag pa mutang guys. Asa naman tatong mangga gipangayo. Ay, wala man. Mga hili kog boxer dire guys. Kay ang boxer pod humok. Akong bana ka di naman siya musuot sa iyang boxer guys. Kay di naman maigo niya. So ako yung nagsuot siyang boxer. Kani mo na kung gusto itong Christmas. Nakuan. Ingin-ingin. Na pag nako di ari magkuan ra ko balay ra. Hala asa katong Paris ani na wani na pud ang Paris ana. Ang kaning tawil ilahi nato ning mga tawil. Ilahi nato ni. Itong mga sexy dress. Mga sexy dress natin. Kuan man din siya o kanang maklaro man din siya o. Ang buwang ni sa ninaan ni. Guys. Oh, ang Paris ani nawala na pod na. Nagkatambayuyong na. Nagkatambayuyong na guys. Nga wala ang mga Paris nga. Allah, ako tong nakuan ba? Naapil na ako tong butang dito. Nakuan ako to. Itong mga short pants sa unang panahon. Time nga gamay patag lawas. Pero mabalik ra ni dali ra man ni ibalik akong lawas guys. Sus ginawa ko kadali ra kay ibalik aning lawasa. Ako lang ni isumba og isa ka semana do kasi mana wala. Ay nara di ang Paris oh. Ako man guni sila ikuan kay para og suoton. Nanay Paris di na matanggulilong. Na Paris. Apa?
Di na magtanggulilong. Roy, da. Basta kay mapilo, ma-arrange dito. Okay na siya. Pagka man ani manilhig ko. Ano pahaway sa ko yun. Yara ko mo sila sa iyo pa man pud kaayo sa dalion. Diba guys? Na. Ganina guys, nag-live ko guys. Ako ang viewers 1,500. 1,852. Akong viewers pero hapit pud magtulo ka oras. 1,852 akong viewers ganina. Pero okay ra ba? Halag dugay ko na mag-live. Mahapit magtulo ka oras guys. At least daghan ko viewers sa ako ang YouTube channel. Para humanat ta guys. Ako na nang ipang-arrange dito. Kunya ato ang cellphone diri sana. Nag-charge mo gani akong cellphone guys. Wait lang. Hello guys. Humanat ay tag pamilo guys. Nang-arrange na. Ako ang gibali. Akong gisatoong sanina kaganina kay igangon man to kung nasuot oy. So ako ning tahion ang nabuslot oh. Sayang man pod og atong ikuan nga magamit pa man ni so tahion nato. Oh, longpan sir ba ni oh. Matay pa ni guys. Basta yun ani klase nga mga kuan guys tahion ra ni siya. Maulian ra ni. Lumayon lang pod kay para dili ma guys. Baga ra ba king tanod. Ang sobra man gud itong gitahi po na ako nga kuan. Mga short man po siguro to kung gitahi nga sobraan siya ba. Oni. Narabay sounds uy. Baka ta makapiright ani. Gusto kayo magpasang sa among silingan ba? Nakalaban ako trapo guys. Samtang nagkuan ko guys. Nag-arrange ko sa mga sinina ako dito niya. Nakita na kong trapo nga gihian sa kong miming. Ako na lang kong gilabahan. Akong banana kay nag-text na. Ano daw sila isaw. Alas 11 naman dahil hapit. Wait lang guys ha. Continue tagpanahi guys. Na guys. Baga king tanod. Okay ra ay basta kay. Diri ron po na ako ni suoton sa balay. Kanang kuan. Magabi po, gumatong merkado, pwede ra ni suoton. Kay. Di ra siya maklaro. Sayang manggod pati kuan guys, baga manggod siya tila. Unang dili na ko ilabay kay sayang. Di man ko mulabay mga kuan guys kay nabitang mga gamit kung magamit pa jud dili na ko ipanglabay ay nuwing. Pangitaag paagi pareha ani og gisi. Tahion. Mana? Kanhitan din nato. Kaya Delikado pinagtanog guys kay kung masayop ta ani og kuan ama maana sa to ang lips bagisi gid tong lips. Alangan kay kung blade habol na kaayo niya akong gunting pa gyud nabali.
Ay wala na bali na napudpud kay gikaon sa kong mga dugi kay nabilin man ako didto gud tong nanguha ko og ganing gabon ba nga akong gipanggunting so nabilin. Nalimtan ako pagbalik nako wa na pudpud na. Nana na sila kadangan guys. Ano na okay na. Masuot na ni. Pero lang napuno nagkuan tahi. Inat ng punisiya. Magkuan sa ako guys ako ang ikuan ang trapo ibulad. Ako sa uning tarungon. So, ako ang maninggi pangkuan guys. Oh. Pamuta nga to balik naraba ni mga dagong. Wala ka nakaka-ogres karon day. Wala ka ka-ogres asi indero siya na ko karon day sa conversion kay wala inun-una na ay inun-una sabaw di ko siya mukha og sabaw ra. Gusto niya na isda. Pagkaon ay corn beef diya o. Ana rin sa daan corn beef kay sawa. Ihalay sa na kong trapo guys. Napuno naman siguro niya kung isa ka cellphone. Wala pa. Kani guys, kuhaan na to ni garter guys niya. Igun ko siya pagkatahi guys, bisan mabungi unya taan ni. No. Kana bitaw kay okay nga kuan guys. Okay nga magamit mo guni iyang garter oh. Mahalong nga garter. Pwede pa siya ni ako ang gunting, kuha na ko gunting. Ara guys, ay gikit-kit sa kong mga dogi o na. Maglisod na taan ni. Ang kusog kay mangit-kit si Dudong Gamay og si Kuan. Katong dako na kong tao nga dogi si si Boots. Pwede pa siya. Basta makuan lang o. Pero siya nabilin. Magamit. Pwede na buhok. Na, dili man. Iana sa buhok ba ka nang magsumbak. Pwede kaayo. Kani, pwede ni sa lamisa itrapo. Di magamit ragid siya guys.
Nya ra ko dapit manili guys, mo paway sa pagko gasira kog lihok ani. Oh, paway sa pagko. Kani akong tubig guys, gisige gyud ako ni gina. Ay, ano. Ginabit-bit ni akong tubig guys kay uhawunon kay ko. Ingani guys kay dili mi hilig og unaw nga tubig dire kay ug hilig bitaw mi gugnaw nga tubig unya. Kusog kay may manginog tubig na perti ng pagkadakuan na mo res guys makatambok din yung tubig. Ingani kami di mi hilig. Hmm. Oo kayo. Wala lagi naghatod og mangga ay. Wala naman yung kat-kat sa mangga. Daw guys na aso na. Wala pa jud naghatod og mangga. Bakit ganon? Wait lang guys. Sindero sa ang atong model. Ikaw sa model ana ana. Ikaw sa model Guys, atong ay sorry dong. Atong model da guys, si Inday Rosel guys, di ara guys. Agoy. Tarungon na tong cellphone guys kay. Lain ra ba ning bata guys makakitag kamera mo. Kuan dayon. Hello. Ara guys. Good morning. Ismail na siya kisan guys. Mga nga da yung babaan ni guys. Magkuan ta ha, magsudlay ta ha. Isulayan mo siya siyang daddy gabi, din sulayan na po niya ang buntag. Wala sulay mami ha, arata ha. Sulayan ako sa guys, kay para di magpilit ni iyang buhok. Yan naman siya sulayan. Si Rosel guys. Sulayan na to si Rosel guys. Para magwapa si Rosel guys. Atubang. Atubang among Rosel guys.
kaayo ka ng paakon siya guys. Uy, malibog. Naglangi guys. Hmm. Ako yan, nanganganga na ba na nanganganga. Nagkoy nanganganga, gisipon ra ba ni gikuha gipairon ako vitamin C ron. Gipainon ako sa vitamin C guys kay gisipon siya guys, giubos siya kaganina. Motong nadali din ko pag vitamin C. Kay maulian naman si vitamin C. O gipainon ako vitamin C, wala na giubo. Nadali ra yung ubo. Nalibang ka no kay nanimaho man ang kuan. Ang CR. Sa CR mo ko na siya tigdibangan guys. Kay mangihi sa trapo. Libang.
muit ka? Muit na siya. Muit siya, guys. Ikaw nag-model dire. Magbay na ta nilang guys. Ang ko guys. Uy ka nang nag-charge ko guys. So, magbay na mi guys. Diri rami taman guys. Salamat kayo sa inyong pag-subscribe sa ko ang YouTube channel. Sa ko ang mga new subscribers. Thank you kaayo. Sa naglantaw sa kong mga live sa YouTube. Sa ko ang mga vlog. Thank you so much. O sa nag-support na ko amping tang tanan. I love you all. God bless. Bye.